Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko niyo sa pangan nga Lynn, 32 anyos, may ka-live-in partner ug may duha ka mga anak, taga Dinagat Island. Pero kasamtangang ni ako karon sa Riyadh, Saudi Arabia. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa utang sa akong ka-live-in ug sa iyang asawa dihang sila pa. 2019 pagod mi nga nagkita ning akong ka-live-in. Aron inyo hisayran, ingon ini ang mga panghitabo. Imbis nga naabot ka na sa akong kinabuhi. Larga na naman ka sa abroad. Gikinahanglan Kevin, kay may duha na ta ka anak. Sao na lang ang ilang ugma. Tigumanan gyud kaayo ng ilang pag-eskwela ra ba? Unya, di ka mahadlok nga magkakita kong lain din kung wala na unya ka. Naarugod na nimo kung mangita kag lain gud. Basta kay akong buhaton, alang raman sa ninato. May pagsalig man noon ko nimo dong. Pero sultihan ta lang ka. Once mawa ning akong pagsalig nimo, lisod na gyud ikabalik pa. Ang pagsabot ug pagsuporta ang akong gikinahanglan nimo ning higayuna. Dili ang pagpanglimbong nimo nako. Kay kun imo nang buhaton, goodbye, Kevin. Lynn. Aguroy, magkauli na sila siyang asawa. Ma, punaan sad nimo ang akong kabalaka, oy. Oy, kaysay nasayod. Ni arasab gud ng iyang asawa din his ato. Ma, may pagsalig ko ni Kevin. O gawas pa. Hagbay na nga, wa na sila siyang asawa, uy. Ug may iya naman sad ang asawa ni Kevin nga si Lisa. Wala naman gud sila hilabtanay gud. Magka-communicate lang tingali, alang na lang sa ilang anak. Ay, nga no, basang magpakisi-kisi ka mangyug larga-largas kawas, eh. Dinhin na lang day unta ka sa ato manarbaho, gud. Ay ma, kung nani din dugay ang asinso, oy. Mahal pang palitunon. Mo nang mo abroad lang jud ko, oy. Lynn. Si Kevin mang nawag. Gimingaw na sa din ako ay. Hello? Gimingaw ka na ako sa... ayun nagugol-guol diha good. Sumay mong kagulaan nga pinadadaan mantika. Doon ka nang mingaw, timbon na lang unya na nato, inigpauli na ko, ha? Dili na may akong gikagulan ron. Si Lisa mong good. Diris pa ganina. Unsa? Nagunsa man siya diha sa ato? Bahin sa mong utang nga, wala ko mabayad dihang kami pa. Nagsigi ko ng tubo. Unsa? Pila man din ang utanga. Pero gud unta na. Karon, kaya niabot namang kunog 40,000. 40,000? Maulagi ko no. Pagbuwag ko na namo, wala man gud na namo mabayre. Nagkadako naman nun ang tubo. May pirma ra ba ko sa kasabutan ana ta? Kaming gawa si Lisa. Kung saan man tanan namos magbayad, oy. Sayon ra na, saan na, aron dili na magsigig tubo. Kung saan man. Mangita tagpaagi nga mabayaran nato ng kapital, aron wa nay kapital nga magsigig tubo. Og dili na sad magsige na og anha sa ato ang imong ex-wife. Lynn. Recorded by Orat. Mao lang to'y akong nakitang solusyon aron dili magsigi og tubo ang utang sa akong kalib-in ug sa iyang asawa dihang sila pa. Last June 25, 2021 to nga niabot na og 40K ang tubo sa 4,500 lang unta nga kapital o ilang gihuwaman. Nihangyo mi nga bayra lang unya namo ang katunga ug ang laing katunga data-datahan lang unta namo. Apan wa mo sugot og padayon sila nga nagsigi og tubo. Og magsigig gyapon sila paningil sa akong partner.
Hangtod nga niabot rong tuiga. Onya, pila? 200,000 ako no. Unsa? Ang tubo ra na? Mao ilang kwinta na dito. Nga, 200,000 ako nung among beranan sa among utang. Wala, kadako anak Kevin, kung tubo man lang na. Aw, tubo na lang yun na, kagibayran na gud nato ang kapital. Naglabad akong ulin ay. No, na ko aning utanga. Nga, sige kung balik-balik kong paningil. Ano yan, yun, sara man yung mga asawa? Da, wala ko ganay magkisulti oy. Di pa isang ganahan. Aw, kuan. Inyo man gud nang duhang utang, gud. Sa inyo pa man ang panagtipon. Dapat unta, may labot pa siya, na. Lagi unta. Nya, di ba kaganahan magsige pa may communicate? May bawo pa lang ka. Magkagubot na sad ta. Kevin. Ay nganong maapil ka man o kaproblema ng utang oy nga wa man kay labot ana. Siyempre, ma. Kang Kevin baya ng utang. Unya, kami na baya ron. Mao maapektahan yun ko. Mao na diha ron. Ngita ka mo yung problema lin ay. Ma, Unahang sulbad ng imong problema oy. Kay naa pa kay mga anak na angay pangandaman silang ugma. Pasag din na sila si Kevin o sayang asawang musulbad na ng problema, ha? Wa man gyud unta kay labot ana day. Pero murag ikaw man noy nagpakabanag maayo ng problema, ha? ma. Uy, kadako na baan ng kantidara dayo eh. Unya, kagamay raon tas kantidad gaya lang, pawang. Ano mo ba siya na nila bayre? Ay, na timing magud na sa ilang panagbuwag. Maong, wa na gyud na nila mabayre. Ani na lang. Kung mangayo kag tambag nako, kay gihudlat na mangha sila nga papayaron jud ana. Haluka po dinyo. Nga naa pa mo'y permit ining inyong pagpautang og kwarta. Ana, Ha? Ning akong pagsuwat, niabot na kuno og 280k ang bayranan sa akong kalivin sa utang nga dugay na nilang wa mabayri. Murag din naman gyud ni mao. Maumidangop na ko ninyo. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Ang utang sa akong live-in partner ug sa iyang ex-wife miabot na og 280k gikan sa 4,500 nga kapital o ilang nahuwam. Makatarunganon pa bagod ning tubo nga dako naman kaayo. Ikaduhang pangutana, niadtong 2021 gibayra namo ang kapital aron unta dili na sila magtubo. Kaya anong tuiga 40k na kuno ang tubo. Makagukod pa ba sila og pabayad sa akong partner anang dako nga ay tubo ron nga human naman og bayad ang kapital? Ikatulong pangutana, dili ko siguro kung may permit ba ning nagpautang og kwarta. Kay murag nagpataka na lang sa sila padako sa tubo eh. Pwede ba na mo silang i-report aron maimbestigahan? Ikaapat o katapusang pangutana. Sabay ra kuno sa nagduma sila nagpirmahay og dili sa barangay. Legal ba ang ilang pagpinirmahay? Unsa may angay namong buhaton aron nga mahuman na o masettle na ang maong utang sa akong partner? Asa man mi moduol aron mangayo og tabang? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lynn. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og guys, ako gihapon, akong tingog pagihapon, no? Ang inyong mapaminaw karong adlaw and ako'y muhatag ninyong tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problemang may punto legal. Ang mga medical ay kabalaka haroso nagtubag ni Dr. Obra inigbalik niya di mag-uol mo na padayon ta ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atuang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City.
Kumusta ato ang mga sukintig paminaw, guys? How are you today? How did you wake up? Nag-thank you ba mo nga nakamata mo? Or pag mata ninyo gisapot gitopaz, jade, topaz, pearl, topaz, terms mga gipang sapot, no? Gisapot ba mo? Ngano man? Unsa man inyong angay kanang kasaputan. Ayaw, dapatang mapasalamatong nakamatata kay matud pang Dr. Obra ang uban nalimtag pukaw, nimpadayon ning lahos, no? Ang ilang pagkatog ikaw gipukaw pa. Muna, do not complain, be grateful, be thankful. Tanaw sa samin. Kaya ni nato, girl. Laban lang. Let's do this, guys. No, ana lang. Another day. Another one day. Usay na tayo mga problema. No, ako muna lang jud ko. Lord, one day at a time. Human ng usa ka adlaw, Lord, salamat Lord nga nakalampas ko aning usa ka adlaw, Lord. No? Ugma na sad. Tabangin na pug ko. Ilabang na pug ko aning adlawa palihog lang. Ana na, ayog kabala ka. No? Unsa may atong kagulan ana, you know, di na makapa bati nato that can always make us stronger. Ha? Greetings to Arlene Dalaget, Maggie Torres, Christopher Canoy, to Juris Ken, Luchi, Compassion Pontillar, also to Fe, Babatio, Ron Lamay. Ingon niya, hello ma'am attorney, nakita na jud nako imong gwapang naong Mamelin. I'm always listening to your noon airtime popular radio program. I so love popular. Salamat kaayo, no? And you are also popular in our hearts. Kay kamong mga sukintig paminaw namo, ano yung padayon nga paghigugma, pagsuporta mo yung nakapahimo namong pirmi yung number 1 sa kahanginan. Judy Fajardo, so gorgeous, Attorney Elaine. Enjoy your trip and take care always. Kaniming sa post na ako, kay gikan magugunilarga po sa Portugal, no? Also to Miriam, Chikay Hilado. Hello, Attorney, always. Ming maminaw sa noontime program, kiniyang akong suliran since years. 10 years old ka. Hala. Kay Dr. Libres pa. Sakto, kan Tita Lourdes pa. Paki-shoutout from Bukidnon. Hello, from Bukidnon. Kumusta man mong tanan din ha? And letter sender nato, no, karong adlaw is Lynn. Di pa dani sa kiniyang akong suliran, official writers page. Kabahin ni sa utang sa iyang ka-live-in ug sa iyahang asawa katong sila pa. Unya, 2019, pamani silang nagkita aning iyahang ka-live-in. No? Yan, day ni mga utang dito, utang diri. No? Sa iyahang atong at as of pagsuwat niya, kano sa man siya ni suwat? Hala, last year. 280,000 na ang iyahang bayranan sa iyahang ka-live-in kay dugay man na bayran. So una niyang pangutana, ang utang sa akong ka-live-in partner ug sa iyahang ex-wife miabot na og 280,000. Grabe hapod gikan sa 4,500 nga huwam. Wag ni kapiha kadako na mampud. Uy, kapila man ning gipiko-piko. Uy, naabot naman mo kanang asa ani dapita. Makatarunganon bagod ning tubua nga dako raman kaayo murang sobra rasad gyud. Di ko kasabot nganong di mabayran pud ang 4,500 nga paabton pud nimo 280,000 kana murang nanubra ra. Di ka ni 45,000 day. 4,500 ra gyud, 4,500 ra gyud kay ako gining gibali-bali. Gitan-aw sad nako ang suwat niya, no? 4,500 gyud. Unya naabot na og 40,000. Ako man abot og 280. Kay pilo-pilo compounded siguro ni nga utang ba. Pero of course, no, murang sobra ra nga I don't think nganong mobayad ko 200 nahilom ko nganong mobayad ko 280 sa utang nako nga 4,500 ra, no? Murag dili makatarungan. That's what you call sa balaod natong unconscionable. Murang nang hinubra ra nga sobra ra kabugat on the part sa ato ang gipaninglan nga sa kabugat na di na makiangayon, di na makatarunganon. Ikaduhang pangutana ni adtong 2021 gibayran namo ang kapital aron unta dili na sila magtubo kay anang tuiga 40,000 na kuno ang tubo. Grabe pod. Makagukod pa ba sila og pagbayad sa akong partner anang dako nga tubo ron nga human naman og bayad ang kapital? To me, stop. Kung 4,500
500 ni tinuod nga nakabayad ka atong 40,000 ang imong giingon. Adto na lang mo sa korte to annul and seek nga ipa-declare nimo ba nga nakabayad na mog utang, marang satisfaction of debt, no? And kay on the ground nga unconscionable na kaayo ang ilahang paggukod. Uy, unggo ka mo na lagi saligan siyang negosyo siyang pagpautang na unsa. Di na pwede. Ikatulong pangutana, di ko siguro kung may permit ba ning ilahang pagpautang og kwarta kay murang nagpataka naman lang silang padakog tubo. Pwede ba namo silang i-report aron maimbestigahan? Yeah, I think kay murang nanubra na para nako gyud, murang di na siya within the bounds of commerce, equity, justice, murang namintaha naman ni di na ni mao, no? Basin sindikato na ni pagpangilad na pud ni murang ayaw pud, no? Magnegosyo ta papautang di man na bati, okay ra man na, pero ayaw pud pagpalabi, no? Naglisod nang bubito nang nangutang kay way kwarta, unya imo na hinuong ipiton, samot na gyud nang mahimong di makabayad nimo na di gyud na magdugay imong negosyo. Ikaupat ug katapusang pangutana sa balay ra kuno sa nagdumala sila nagpirmahanay og dili sa barangay. Legal ba ang ilahang pagpirmahanay unsa may among buhaton aron mahuman or masettle ang utang sa akong partner? Asa man mi muduol aron mangayo og tabang? Number 1, kung utang ra gyud na, watay gi-issue cheque, di imtang priso. Ikaduha, nakabayad naman kag 40,000 ug kung tinuod nga 4-5 rang imong utang, sobra pa sa interes ang ilahang nakuha sa imuha ug sa kapital. I don't think alkansi na sila. With this amount nga maabot og 280, I think you need to seek the help of a lawyer and to say nga naan na satisfy na ang utang, satisfaction of debt, no? And ipa-annul na and ipa-condo na kay unconscionable na gyud kaayo. Muni nakalisod, no? Nga usahay ba kana ganing mamintaha ta sa kasubo sa uban, makagaba gyud na ay di gyud na maayo, no? Ayaw lang na ana. Okay, mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.